Ginoo. Mahimon si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo. Nagikan gayon sa kasing-kasing namo. Gabit. Beatbox. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, nagpasalamat kami kanimo. Panalangini kini pagkaon nga niya sa talad kananan. Panalangini usab ang mga tao nga nag-andam niini. Panalangini kami nga mukaon niining mga pagkaon. Hinaut kini makapalig-on sa among pisikal nga mga lawas o makapalig-on sa among tagsa-tagsa nga espiritu. O panalangini usab ang pamilya ni Mario o ni Virgie o iyang mga anak o ang among mga anak, ilabi na kadtong mga anak namong atua sa layong dapit, hinaut-unta nga imo silang panalipdan sa mga katalagman sa kinabuhi. O hinaut-unta nga among mga padalangin o pag-ampo, mo'y makahatag og iwag sa dalan nga among pagalaktan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining tanan among gipangayo o pasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen.